Isa sa mga pinakamemorable nga gambalay dinhi sa Salugpongan Tatano Ignogon Community Learning Center Incorporated mao kining classroom sa grade 2. Payag-payag siya kung atong tan-awon. Naay gogon nga atop, naay bungbong nga kawayan. Pero alang nila usani ka mahinungdanon nga gambalay tungod kay ang tanang estudyante, ang tanang magtutudlo, ang tanang mga ginikanan nagtambayayong sila nga naghimo niini gikan sa mga kahoy nga gikuha sa mga lasang. Kung tanaw nato karon, naghana siya og mga improvisation, naghana ng ipang taod-taod, may mga kurtina, nga cellophane, nga giadorno-adornohan lamang. Unya, sakto na mga estudyante din nga makakatuon sa pagtuon, gikan sa pagtulunan, gikan sa ilang mga magtutudlo. Ug sumala nila, dili kuno pwede nga ang tanang mga pupils dili makaagi dinhi nga classroom. Dini sa ilahang mini library na himutang ang daghan kayong mga libro sa nagkadaya mga grade level. Donated ni siya ibisan kinsa nga maluluyon mga ubang eskwelahan nga wala nagagamit sa mga libro. Unya dinhi sa datong makita dinhi sa mong lamesa ang nagkadaiya nga mga school supplies nga lang igahatag sa upcoming nga mga estudyante, mga pupils sa gikan grade 1 hangtod grade 6. And take note, moabot sila og mga 556. Pero kung atong tan-awon karon gikan na yung mga Crayola, pila na ni ka boxes, wala ni kaabot og napulo 20 tingali wa kaabot. Tapos napay mga lapis nga di masakto gini sa 556. Tapos kining mga writing pad, mga notebook, napay mga number chart. Di guni siya mainsakto sa tanang mga upcoming pupils pag mo sugod na gyud ang formal nga pag-eskwela sa mga bata dinhi sa learning center. So siguro usapod sila mga panawagan niya, hatagan sila, ihato dinhi ang mga notebook, mga papel nga kikinahanglan kaayo sa pagtuon sa mga bata dinhi sa Sitio Durian. Dinhi sa faculty sa moong learning center na himutang usab, makita nato ang hulagway ni Father Fausto o Pops Tintorio. Hinungdo mo nga mo ni siya ang pari nga gipatay didto sa Arakan sa North Cotabato. Pero kabalo ba mo nga dako kay nahimo sa kinabuhi sa mga Atamanobo kining maong pariya. Gumikan kay nakabutang dinhi nga siya ang usa sa mga founding member sa Salugpongan Tatano Ignogon Community Learning Center Incorporated. Nahimo ni siyang natukod uban sa iyang dako kayong suporta hangtod karon unta kung wa siya gipatay, dako pa siya mahimo nga mga mahatag nga mga finances gikan sa mga higala sa gawas aron mapadayon ang pagtuon sa mga batang Atamanobo dinhi sa mong tapit. Pero napatay man sa daghan kayong mga kriminal, uso kung kinsa man siya nga kriminal, ang lawas ni Father Pops Tintorio nungka ang iyang espiritu o pakigbisog sa katungod sa mga batang nitibo. Isip sakop sa tibo, nalipay kami nga pahimuan mi og eskwelahan para maedukar ang tanang mga bata dinhi sa organisasyon sa Salugpongan. Pasalamat kami sa mga teacher nga nagboluntaryo dinhi sa among eskwelahan. Kay bisag sa kalayo sa among dalan nagpaningkamot gyud ang mga teacher nga nagsubida. O bisag kapangit sa among karsada nga way script sa mga bulldozer, nag-antos gyud ang mga teacher nga nagsubida. Sa unang panahon nga naggira-gira pa ang mga military, murag nasakit ang among kasing-kasing sa uban pang mga kauban akong mga bata dinhi sa among lugar. Kanang paggira-gira sa mga sundalo, usahay na ay pasangilan nga among uyuan nga
nganong nindot man lang imong tupi. Ingin daw sa mga sundalo nga impi daw siya kay nindot daw ang iyang tupi. Halos di mi makalutog kanon kay makadungog mi buto-buto niya. Makakaon na lang mi og hapon kay magundang man ang buto-buto sa unang panahon. Sa nakalabay Marso ning tuig 2012 nahuman na ako sa grade 5. Nagpasalamatan ako nga naila ang akong paningkamot sa akong mga magtutudlo tungod kay nahimo akong fifth honor. Kadungganan kana nga bunga sa akong paningkamot sa pagtuon uban sa tabang sa Ginoo. Usa lamang ako sa daghang mga bata nga dunay kauhaw sa pagtuon. Usa lamang ako sa mga linghod nga utok nga buot matamnan sa daghang kahibalo. Kahibalo nga gamiton ko sa akong tribo, gamiton ko sa maayo o dili sa pagpanglupig kanila. Sa grasya gikan sa langit, ang gitanom kanako kaalam, pagabisbisan ko, pinaagi sa pagtuon. Bisan ako pagalamdagan lamang sa usa ka gamayng sulok, taliwala sa kagabion. Bayaran ko sa paningkamot sa pagtuon ang gitudlo kanako sa mga voluntaryo. Sa pagsaysay sa Batang Silando, sa kinabuhi sa tulo ka mga magtutudlo, sa private school, sa Sitio Dulian, Barangay Palmahil, Talaingod, Davao del Norte. Unta, doon na kita'y makuhang daghang leksyon. Ilabi na sa daghang magtutudlo sa Republika sa Pilipinas. Nga usa di ay kadalay kong buhat ang magboluntaryo kang magtudlo ibabaw sa bukid alang sa edukasyon sa atong kabataan. Unta usab, alang sa mga estudyante, daghan kitang makuha nga leksyon sa kinabuhi sa Batang Silando. Kinsa, taliwala sa iyang kalisod, naningkamot gihapon nga makatungha sa ilang eskwelahan. Kung doon na mo'y gustong itabang sa mga bata sa Sitio Dulian, ipadala lamang kini sa isyu karon sa GMA News and Public Affairs Davao, sa Shrine Hills, Matina, Davao City. Kaya mo ka nang ihatod ngadto sa mga bata. Daghang salamat mga kapuso. Sa inyong padayong pakigunong kanamo, sa Ginoo nga naghatag kanatog kaalam og kahibalo ang himaya og dungog. Daghang salamat usab dinhi sa Municipal Hall sa among gikahimutangan karon sa Talaingod, Davao del Norte. Hangtod sunod Sabado, kita gihapon ang maguban-uban kada alas 9:30 sa buntag. Dinhi lamang sa GMA Channel 5 Davao. Ug alang sa dugang issue, suhestyon o komentaryo, maglagon lamang sa www.facebook.com/issuekaron ug i-type ang inyong concern. Uban, ang tibok pwersa sa GMA News and Public Affairs Davao. Ako ang inyong kapuso, John Paul Siniel. Manghilabot kita samtang dunay issue karon.